ISO certified, world-class quality. ACS. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog, numero 1. Tatak RMN. Okay. Aniya na usab ang tulumanon nga giuluhan. Ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Uban gihapon diining ubos ninyong alagad sa maong tulumanon. Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas. Okay, sige hapon ako moingon maayong adlaw sa Ginoo kanatong tanan. Okay, sige po no, hanggang magkauban nato sa istasyon. Ang atong mga kasama no, sa technical side, si kasamang Danny Luod, o kusab si kasamang Tax Ilumba. Pizza 26 sa bulan sa Agosto, tuig 2018. Okay, no? Atong gisaad kaninyo sa miaging Domingo nga atong ipadayon karon ang mahitungod sa issue sa adlawng igpapahulay. Siguro, kung itugot sa kahitasan, kung masigo, no? Hiining segment karon, no? Sa atong tulumanon, final showdown na nato, no? Sa maong tema mahitungod sa adlawng igpapahulay. Pero sa dihang kaganina naminaw ko sa nauna ni ining tulumanon ni santop sa akong unahuna nga tingali dili na to ma-final showdown ang tema sa adlawng ipapahulay kay naay issue kaganina nga akong nadungog nga kinahanglan ato usab nga mahisgutan diri sa aton tulumanon. Kaganina no na kadungog ko nga giluwatan sa mamumulong sa maong tulumanon nga kining Biblia ko no is not for debate. In English man to. The Bible is not for debate. Ang Biblia bali gituga sa Ginoo kanato dili aron atong awayan or atong diskusyonan nga magsungi ta, no? Nakasabot ko sa gibati o gihunahuna sa kining namulong. Gihunahuna niya no sa akong paminaw nga kanang pulong sa Ginoo dapat masayod ta tun-an nato para sa atong kaayuhan. Ya ngano mang atong lantugian.
Now, kung huna-hunaon nato kining harmony ba nga dili ta mag-away, dili ta magsamok, dili ta mag-initay sa tinuhuan, nindot o maayo ka na nga rason. Ug mao gyud po na atong gitinguha. Pero dili po ta makalikay nga diha sa atong pagtuon sa Biblia og nakita man gyud na nga nagkasungi gyud ta diha sa pagsabot. Musugot ta og sa dili. Unya alang sa kamatuoran kinahanglan tukion yun nato ug nganong wa ta magkaparehas sa pagsabot ni ining Biblia. So mao na nga mubalik dayon ta sa kana bang naanda na nga panglantaw ni ining diskusyon o debate nga kung maghiskot ganita og debate dili ni siya lunlon maot. Dili lunlon maot. Ato ning gipanag-ing gihapon sa kanang gitawag og kanang criticism. Kung maghisgot tag criticism o pagsaway, adunay duha ka klase nga kritisismo. Una kanang gitawag nato constructive. Musaway ta para maglaom ta nga diha sa atong pagsaway kadtong mga nakadungog nga gitumbok sa atong pagsaway kaalimadmad og magbag-o mag-usab. Mao ni gitawag nato kritisismo nga constructive. Nagsaway ta tungod kay gusto ta nga ang atong gisaway matul-id. Mo na constructive, mapahinumduman o mapahimangnuan. Pero naapoy pagsaway nga imbis constructive, destructive na hinuan. O makadaot, musamot hinuon ka maot o musamot baka kadaotan o musamot baka kaway ayo, ang atong gisaway kay nahimo namang destructive. Ingon na pod ang debate. Dili lunlon mayon gay tag debate maot yun o wala gyud hinungdan. No? Di ta kaingon ana kay gani sa Senado o sa Congress na may debate. No? Kanang magpanday og balaod, di ba? Lantugian para mo come up, makahimo gyud balaod nga nahashasan gyud maayo kay diha gud sa paghimo og balaod, dili man nagsama og huna-huna ang mga kongresman nato. Di ba? So, mao nang debatihan ug moingon nang usa mao ni himuon natong balaod. Mayon siya, ay, murag dili maayo na. O, so, diskusyonan. So, ang musangpot na dayon, ang hinugpong na dayon nga desisyon, mao na hiusahan. So, mao na itumong. Dili gyud ingon nga basta debate, daotan gyud, no? Ang gihisgutan sa Biblia nga atong likayan, nga kanang debate, nga likayan yun nato, kanang binurong, binuang. Kanang paglawgaw lang, pag-initay lang, pagdaot lang sa atong isig katao, kanang mingon ta nga abuang ka, pulok ka, mga inana, mga ad hominem ba? Dili na maayo. Destructive na. Kaya nga atong tumonggod, nganong nagdebate ta para matuki ang isyu. Kung asa gyud ang tinuod. So, mao na. Dili na lang gyud ta magdiskusyon kay mahadlok ta mag-away, dili po na, no? Diha pod masukod hinoon ang atong kanabang pasensya o kanang arte sa debate. Moingon kog arte, kanagong debate art man na, no? Okay, dili biya lalim. Ang atong kanabitong art nato nga drawing, kung magpataka lang kag drawing diha, dili biya pod ma-appreciate ang kuan. Dili biya pod makadaig nang nagtan-aw sa imong gidrawing. Ingon na pod ang debate. Art pa ng debate. Now, sa mga debate gud siguro nga atong nakita, naglabi ng maot. Kanang way pagtahuray, kanang mga dirty tactic, o kanang insultuhay. Munang nakaingon siguro ta nga maot ng debate. Pero I tell you, no? Na ay debate nga nakita nako nga mo'y gihimon na akong example. Kanang professional yun nga type of debate, bisag gasungi sila pero wa sila mag-away na ay gugma sa usag-usa.
Mao na debate nga gipasabot natong maayo. So mo na itong iklaro ha nga kay naa man gud ta mo engage mo gud putag mga debate unya basig makaingon naminaw atong gaganinang programa nga awa gyud ay ayo ng debate no. No. Debate is an art. Arte. Kung makigdebate ka nga dili ka mogamit og mga pulong ad hominem, respetado ka, mutahod ka sa imong kaatbang, focus ka sa issue, dili man na dautan. Matuki pa og ayo. Now, nakahinumdum ko sa usa ka pari nga kuan ka ng apologist nga defender of the faith gyud, di lang na ako hinganlan no kay wa ko'y authority to gamit sa iyang ngalan. Ingon siya, actually god kana gong maglikay og debate na mga rason na maglikay og debate kay dili siya andam. Dayon maglikay og debate kay mahadlok siya matuki ang iyang sayop. So mo nang i-rationalize na lang maot ng debate kay mahadlok siya ma-cross-examine ang iyang pagtuo. Di ba? Labi na sa atong panahon karon nga kining tinuhuan mura og nahimong negosyo. Kung maayo ka mo pasabot sa Biblia, ang imong interpretasyon makaakit pod, makadani og mga tao, so usa ka pa maagi pod sa pagpadato. Di ba? Mura gyud og nahimong negosyo kining paggamit ron sa Biblia. Kay kung maayo ka mo interpret, ang imong interpretasyon makapadani, now daghan pug kang makabig. Sa laktod na amang abuloyan diya sa relihiyon kanang mga halad, so mudako ang abuloy. O di lang ko maghingalan og unsa kaayo mga tinuhuan nga nangadato kay ni dako ang ilang abuloy gumikan sa ilang interpretasyon nga nakapadani pod og daghang mga tao. Unya, to maintain para nga dili mapalpak, pananglit dunay mga pagtulunan nga questionable, now, unsa may buhaton, aron dili ma-question, so maglikay yung diskusyon. Maglikay yung debate, parang dili mahibawan sa mga tao, unsay sayop pod sa maong tinuhuan diya sa pagtulunan. Plus gudanang na may pagtulunan nga madanihon pod, pero actually dili na tinuod. Pero nakapadani, sample kanang pagtulunan nga dili kinahanglan ang relihiyon. Ang relihiyon dili makaluwas. Kanang pagtulunan na wa man as Biblia. Naabagoy apostol nga nag-ingon nga walay relihiyon makaluwas. Although, kung sabton, si Kristo ra may mangluluwas, mao na nga wa gyud sikta nga makaluwas kay si Kristo ra may manluluwas. Pero I tell you, kung makahibaluta unsay meaning anang religion, dili biya punta maluwas og wa tay religion. Ngano man, kay ang religion god gikan sa pulong Latin nga religare. Unsa man ang religare, no? Paghikot nato pagbalik sa Dios. Kay ngano man, naputol man ang atong hikot, nalayo man ta sa Dios, kinahanglan idugtong ta. Mao na religion. Di ba kanang moingon ng uban nga kinahanglan ang atong relasyon ni Kristo, relasyon sa Dios mo na kinahanglan. Mao man na religion. Di ba? Unya kung moadto ta sa Santiago 1:27, ang religion mao nang pagbuhat og mga maayo nato sa atong isig katao, basa haragod. Santiago 1:27 o James 1:27. Ang religion mao nang mga binuhatan nato nga gihimo sa Kristyanismo, parehas anang pagduaw sa mga ilo, sa mga byuda, pagbuhat og matarong mao na relasyon nato sa Ginoo, di ba? Kung dili ta maghimo anang mga buhataon saon pagluwas nato. Di ba? Unya naman po na sa Biblia gyud, unang Timoteo 3:16, gawas atong Santiago 1:27, nga religion ng mga buhat sa pagtuo. Unsaon nato pag mingon tag maluwas ta kung wala tay mga buhat sa pagtuo. Although duha po hinuon ni klaseng buhat. Works of the old law o works of the new law. Pinaagi ni Jesus Christ.
Si Paul nagisgot pod nga dili makaluwas pod tong buhat nga buhat sa mga buhat sa daang kasabutan. Kay sa Kristyanismo matarungon ta sa balaod man ni Kristo o sa New Covenant. So duha ka klaseng works. Kinahanglan ang atong works na kabase sa panudlo ni Kristo. Dili itong panudlo sa daang covenant, no? So ingon ana. So ingon ana mga tinahod nga tigpaminaw nga kinahanglan gyud matuki. Kinahanglan matuki ang atong pagtuo. Kay diha man gud masulayan kung husto mao na kanang uban ang kanang himuon nilang rason nga makaakit pod nga dili sila debate kay samok bitaw kung dili maayo ang atong pamaagi. Pero kung maayo ang atong pamaagi sa debate dili man na masamok, di ba? Daghan na kay kung nakita nga debate nga healthy. Walay samok, walay away, way sinagitay, way dirty tactic. In fact, nakat-on ko unsa di debate nga maayo. Sumaw na ang paglinaw nato no mga tinahod nga tigpaminaw nga dili tanang debate daotan. Sa Biblia ang gidili nga debate kadtong binurong kanang panghambog lang, panggalot lang. Now ako hinuon sa akong kabahin dili po ko kanang perfect aning debate. Oh, sipyat sab ko kay kita kung tao na amang gud ta emosyon, musugod ta og sa dili. Sahay gani makaingon na lang ta Ginoo parang dili ko masipyat og kinaiya diya sa debate, kuhaan na lang ni akong emosyon. Kuhaan na lang ni kanang masuko ko o mainit ko kay mo man ni makadaot sa debate. Kanang akong personal nga pagbati. Oh. Pero gipasabot ra pud ko sa akong pagtuo may gining mga teologya na to nga ingon nga wa na challenge. Unsaon pag padako kuno sa atong patience. Unsaon kuno pag kanang makat-unta pinaagi og imog yung tinguha kung wala po nang butangan nimo. Oh, why challenge pod nga maayo ka, kalma ka mo debate kay wa man kay emosyon nga gipugnan. Why challenge? Natural ra nimo. Oh. So parang na-challenge ayaw pag-ampo nga mawala na nimo. Dili pag-ampo lang nga antigo ka mo control ana. Peras kun kuno aning kanibang mga tentasyon ba, no? Say mo ingon ta nga, wad ana ning mga tentasyon Ginoo, parang di gyud ko kasala. No, sa panglanto gyud nga Kristohanon, dili man na challenging. O nahimo kang buutan, nahimo kang tarong kay natural kay wa man tong tentasyon. Pero how about kung naay tentasyon, philosophical niya analysis sa atong pagtuo. Oh, kung naa ato mga tentasyon dayon na permanente gyud nimo nga wa ka kasala mo nay tinuod Kristohanon. Nga nagpas-an yung krus kay ang Kristyanismo pas-an man og krus, di ba? Unsay gingon sa Ginoo, kinsa tong buot mo sunod kanako kinahanglan mo pas-an sa akong krus, but dili na literal nga magkuha gyud tag krus nga magpas-an ha, dili. Kanang mga pagsulay sa kinabuhi, kanang mga tentasyon nga kabalo bata mo ayaw, kabalo bata mo dili. No? So ingon ana, ayaw pag-ampo nga mawala gyud ang tentasyon. Pag-ampo nga makahibalo ka mo resist. Kahibalo ka mo pugong ug unsay pugngan, no? Nga mga tentasyon. Nga di gyud ang kasa. Ingon na pud ang debate. Mahimong maot ang debate kung ang mga nagdebate wala mo obserbar ang ilang mga kinaiya, wala masubay sa hustong debate. Nya dili pud maayo nga kay di man ta kabalo mo debate kay mga emotional banta kanang siya na ang uban mo ingon nga undangan na lang kay di man kabalo dili pod kay parehas ra gud anang kuan kanang pagkapulis di man ta kaingon nga kay daghang kaayong mga nagpabadlo nga pulis, daghang buluyagon nga pulis nga undangon na lang nato ang pagkapulis. Dili po na mao. Now, kurihian lang. Okay, ang pagkapulis maayo man ang tumong, bantay sa kalinaw. Moingon ta nga, undangan na lang nato ning institusyon sa pagkapulis kay daghang mga buluyagong pulis na unsaon na lang, wa na'y bantay sa kalinaw. Kurihian lang. Correctional lang tong sipyat, di kay undangon yun ang pagkapulis. So ingon na ang
pagklaro nato no mga tinahod nga ating paminaw. So ingon ana no, atong itudlo ba gyud ba og unsa gyud no? So mao na nahadlok ko nga ang uban nga manudlo og kana kunong Biblia dili para debate, nahadlok ko nga ang tinuod nilang rason dili sila debate kay mahadlok sila ma-cross-examine ng ilang pagtuo. Kay inig cross-examine sa ilang pagtuo, ma-prove di ay sa publiko nga doon na di sila sayop. So unsa man dayon, di ang mahitabo ang ilang abuloy mo mugamay. Di ba? Mahadlok sila na. Pero kung sakto ang imong baruganan, na dili man ka mahadlok mo atubang. Hindi man ka mahadlok mo atubang og debate kay naagog ka sa kamatuoran. Pero kung paminaw nimo nga naa di ay sayop inyong mga pagtulunan, atong mga pagtulunan, mahadlok gyud og debate. Mao na nga itudlo na lang dahil nato sa mga tao nga ay mog debate kay maot na wa gyud na ayo. Na dili na mao. Kay sa Biblia kung atong tun-an, duha ka klaseng debate. Constructive o destructive. Now, sa ako nang giingon, ang debate nga gidili katong maot, katong binurong. Pero ang debate nga maayo, wa na gidili sa Biblia na atong basahon sa Biblia no, ang mga debate nga maayo. Okay. Sa Buhat 17, versikulo 1 hangtod sa 2. No, Buhat 17, 1 ngadto sa 2 mao ni ang giingon no sa gasulat sa Book of Acts. Miagi sila sa Amphipolis ug sa Apollonia, hangtod nga miabot sila sa Tesalonica. Didto sa Tesalonica may simbahan sa mga Hudyo. Ug sumala sa iyang nabatasan, misulod si Pablo sa ilang simbahan og sa tulo ka adlaw nga igpapahulay nakiglantugi siya sa mga tao didto. Ang kasulatan mao ang iyang gigamit. Tanawa. Naaman is Biblia. So katong kaganina atong nadungog nga nagsangyaw nga niingon siya nga the Bible is not for debate. Una wa man as Biblia ng pagtulunan na. Kung atong ibase gali aning gibasa nato sa Biblia, makaingon tang sayop to. Okay, si Pablo nakiglantugi niya ang gigamit niya kasulatan. So dili gito nato dapat tuhuan tong nadungog nato nga ganina nga ang Bible is not for debate. O nawa man as Biblia ng pagtulunan na. Supak pag is Biblia. Ngano man, kay si Pablo nakiglantugi ginamit ang kasulatan. No, akong usbon ha. Buhat 17 1 hangtod sa 2. Miagi sila sa Amphipolis ug sa Apollonia, hangtod nga miabot sila sa Tesalonica. Didto sa Tesalonica may simbahan sa mga Hudyo. Ug sumala sa iyang nabatasan, misulod si Pablo sa ilang simbahan ug papahulay nakiglantugi siya sa mga tao didto. Ang kasulatan mao ang iyang gigamit no, ang hubad sa Cebuano nga atong gigamit katong naa sa internet no, kay dritso nato mag-copy paste ba then ma-print nato. Ang kuan APSD Cebuano translation, ang pulong sa Dios. Dayon lain pa sa buhat gihapon no, Acts chapter 18 verse 4. Verse 24 to 28, no? Acts chapter 18 verse 4 o binuhatan o buhat 18 bersikulo 4. Dayon luksota bersikulo 24 hangtod 28. Mao gihapon nga hubad mao ni ang atong babasa. Matag adlaw nga igpapahulay atua si Pablo sa simbahan sa mga Hudyo nga nakiglantugi sa mga Hudiyo o sa mga Grego kay gusto niya nga motuo sila kang Kristo. O no, si Pablo no nakiglantugi gyapon. Dayon sa 24 no, sa buhat 18 giingon dire no si Apolos, diretso na lang ta, may usa ka Hudiyo nga taga Alexandria nga miabot didto sa Epeso. Ang iyang ngalan si Apolos. Maayo siyang manulti ug daghan ang iyang nahibaluan sa kasulatan. Natudluan na siyang daan sa pamaagi sa Ginoo
mainiton siyang nagwali og husto ang iyang mga ginatudlo. Padayon. Husto ang iyang ginatudlo mahitungod kang Ginoong Hesus. Apan ang mulukso na lang ta kay taas-taas man diri sa 28 na lang. 27 hangtod 28. Unya sa dihang gusto ni Apolos nga moadto sa Akaya, gitabangan siya sa mga tumutuo sa Epeso. Gisulatan nila ang mga sumusunod ni Hesus sa Akaya nga dawaton nila si Apolos. Ug sa pag-abot niya didto, dako gayud ang iyang natabang sa mga nahimong tumutuo tungod sa grasya sa Dios, kay lig-on gayud ang iyang mga rason nga gikan sa kasulatan nga si Hesus gayud ang Kristo. Wala gayoy mahimo. Wala gayoy nahimo ang mga Hudiyo sa pagpakiglantugi kaniya taliwala sa mga tao. So, si Apolos, nakiglantugi niya, wa gali nakapildi niya. Base sa atong gibasa ng mga tinahod nga tigpaminaw. Ngano nga ito ning gibasa? Pagpamatuod nga dili tanang lantugi gidili. Kay mismo sa Biblia naan ang lantugi nga kanang constructive. Pagpabarog sa kamaturan. Now, sa sunod na lang yung ko mo tiwas atong tema mahitungod sa adlang ipapahulay kay importante sad nga matuki to nga issue about debate no mga tinahod nga tigpaminaw. Okay, isang litwa naman tayo kung panahon. Sige apon, kining higala ninyo sa maong tulumanon kahayag sa pagtuog Katoliko. Hangtod sa sunod Domingo pohon sa mga oras sug istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. DXDR Tatak RMN. Asa mas practical? Joy dishwashing liquid o ordinaryong paste? Sa paste? Daghang pahit, daghang kuskus pahit, kuskus pahit, kuskus sa oras kahago si kaayo. Ang Joy dishwashing liquid, sulit kaayo. Tungod kay... Kung sa kapurong tulog sa Joy, kabula, kabula, kabula sa Joy, kabula, kabula, kabula sa Joy. Joy, sulit kaayo. Sa kapurong tulog sa Joy, kabula, kabula, kabula sa Joy, kabula, kabula, kabula sa Joy. Joy, sulit kaayo.